Isang balita ay dili dapat nato ibalita. Isang balita na hindi na ibabalita. Ito ang TV! Isang balita ay angay dili balita. Ang balita ay dili angay jud ibalita. Ihilom nato kay ang balita ay dili nato ibalita. Sa TV. Buswak. Ang ulo, dakong ulo. Ilang ibalin sa agtang, urang ilin. Ang balita gani ay dapat dili nato jud nato ibalita kay ang balita ay dili dapat ibalita. Sa TV. Buswak. Nagbaga-baga ang balita. Ako ning gihatan kay Don Andres Mister. Kulot. Pasok! Salamat Master Soy sa imong mga balita nga dili angay nga gibalita sa mga kabuang ug naa ako diri sa among balay natulog pagising ko. Natulog pa rin. Ug ako gibalik ni Master Soy. Salamat, Master Kulot. Ang ikaduhang balita, nagbaga-baga uluhan sa uluhan. Si Mr. Jandy Boy. Salamat Master Tisoy. So karon mga kabuswak, nata karon sa balay nga natawhan aning tawhana. So karon ato sa interviewon ug usa iya ang mga kaagi sa una. Boss. Na, makatawa rin siya. Boss. Guys, makadlok man. So guys, murag makadlok man na nato ni Tiwason. Guys, kay murag ginianga ibalita. Back to you, Master Tisoy. Salamat, Mr. Jandy Boy. Patuklo ako, be. O karon, na isa ka BTS na nidayo diri sa ato ang Pilipinas. Rapi Boy, paki-update. Salamat sa iyo, Master Tisoy. May maganda akong balita. May isang membro ng BTS pumunta ng bansang Pilipinas. Ayun siya oh. I believe I can fly. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Dito tayo. Tatanungin natin siya kung ano ba ang pangalan niya. Marunong ito magbisaya. Sir. Ano pangalan mo? My name is Bogbog Tagabi. So ngayon, tatanungin kita. Balita ko, membro ka na ng BTS. Ba't mukha kang adik? Paano mo nasabi? Ipadrag test mo na ako kung mukha ba akong adik. So, maura to atong nakuha kang Bogbog Sirado. Balik sa'yo, Master Tisoy. So karon, Mr. Rinsboy, imong balita, ibalita. Salamat, Master Tisoy. Nandito na ang gold medalist ng weightlifting. Butigos, ipakita mo na. Bonk.